ka-adventure, I'm back my channel, Renato Adventurer. O ka-adventure, atong karion ang negosyo ni ma'am. Ang iyang mga gulayan. Gulay, ato makita karon ang mga gulay. Mga panakot, ka-adventure, makita nato ang talong, pitsay, sayuti, kalabasa, mga panakot nga kamatis, bumbay, ahos, luya, carrots, nay pipino, nay pitsay. Kompleto ni ka-adventure ang mga gulay o panakot ni ma'am diri. Kisingan ani ma'am? Kisingan ma'am? Pili. Ma'am Pili apelyido? Ha? Bisinga. Bisinga na Ma'am Pili Bisinga ang tagya diri. Located ni diri sa Barangay Casabas, Pilar, Bohol. Okay, ato makita ka-adventure na pud siya baligya nga batong. Oh, lami kayo batong ya pisko kayong batong. Panakot nga sili at sal na ay sibuyas, grabig sibuyas ka-adventure, pero tingdag ko ang sibuyas. Amerikano ni siya ma'am nga sibuyas, Amerikano? Amerikano nga sibuyas ka-adventure. Unya na po'y Bisaya, Bisaya ani nga gagmay ma'am. Bisaya nga sibuyas dahunan. O mag-adventure. O say nga na ni ma'am kaning murag batong gagmay. Beans. Ito mo ni siya kitawag ka-adventure, beans. Okay ka-adventure. Unya na po'y mga buwad si ma'am. Naibuwad kay si ma'am Pili tigkumprahan po nila buwad ka-adventure. Okay ka-adventure, man siya part gyapon ni sa panginabuyan sa mga bulanon ato makita ka-adventure. Unya na pud siya kanang o say nga na ni ma'am? Gabi. Gabi, gabi. Lahi po tong Karlan ma'am. Gabi Karlan, man siya ka-adventure, Gabi Karlan. Unya, kinusa man nga murag dagko kayo. Ubi. Ubi. Okay ka-adventure, dagko kayong ubi. Kabuno. Ikabuno ka-adventure. Ang dako sa ubi ka-adventure. Kanang pughad ni ma'am? Pili? Okay, pughad ko na ni ka-adventure ning gabi. Unya, na po siya baligya nga mga itlog. Unya, na po patatas ni ma'am, patatas. O, patatas ni ma'am Pili, gini. Kamuti, patatas. Patatas, sabi no, kamuti. Okay, ka-adventure, na patatas. Unya, kompleto ni ang tindahan ni ma'am Pili. Na po siya baligyang mantika, suka, toyo, na magic syrup, na po gusto mong patok sabon, na po karong at least nga kompleto ni ma'am Pili ka-adventure para og nay mo palit og mga sabon, nay sabon. Mo palit og mga panakot, nay panakot, og gulay, nay gulay. Unya na po magic syrup, nay bitsin, nay paminta. Paminta ni nga kanang kuan ma'am. Paminta nga durog, nga paminta nga powder. Unya na po siya paminta nga murag dagdag og jutay. Ha? Crack. Crack, na po crack. Na po tibuok nga paminta. Gabi ka-adventure, kompleto kayo ang tinda. Na bitsin. Bitsin nga lasap. Na po'y bitsin nga Ajinomoto. Na idang klase ang duha di ka klase ang bitsin. Okay ka-adventure. Natakaron sa tindahan ni Ma'am Pili diri sa Barangay Casabas. Muna itong gitar ka-adventure ang mga panginabuhi sa mga bulanon. Adventure, makita na to ang mga paninda ni Ma'am Pili, ang taong niya. Unya na kanang pitsay, sayuti, na ay kamatis, na ay bumbay, na ay pipino, na ay ahos. O makita na to ang luya. Unya na po siya mga baligya nga mga pansit, itlog. Unya kumpleto ni ma na ay dato puti nga suka. Unya na ay araw nga bihon para sa pansit, para birthday. Unya na iyang kuan kanang kini kanang lumpia wrapper, na iyang patatas, unya mga noodles, unya na ay carrots, na pud siya kanang kuan, kaning batong. Oh, tagpilag yung batong ma'am. 50 agbangan na brato ra ka-adventure kay direct lang mata ni ma'am diri. Unya na po yung sili atsal nga gwapa kayo, na ay beans, na dagko nga sibuyas, na gagmay nga sibuyas. Unya na po'y pinutos nga buwad o kanang bulinaw. O na po yung mga buwad diri ka-adventure diri sa iyang pwesto diri sa Barangay Casabas, Pilar, Bohol. Unya akali si Ma'am Pili, ako ni siyang suki og buwad. Morning kani si Ma'am Pili, always yun siya taga simana na mukha buwad.
Unya ka-adventure na po siya guwapa kayong mga saging. Oh, na tundan. Asa nga ni saging kanang lutoon ma'am? Arabia. Kini may tundan. Oh, kini ka-adventure tundan. So makita karon ang mga paninda ni ma'am. Naapod siya daghan kayo na iyang mga magic sarap, bitsin, na iyang kanang paminta nga durog, paminta nga powder, paminta nga rock, paminta nga tibuok. Oh, naapoy kanang kansay. O say nga ning dahonan, ma'am, pili. Kaning para sa adobo. Say nga na ni ma'am. Paminta gyapon na siya, ma'am. Dahonan. Paminta dahonan. Oh, ato makita karon. Unya napod siya yung mga laurel o napod siya yung mga sabon ka-adventure kanang iyan na lang gyapon mga shampoo og sabon para kung nay mangita dito na palit di na mo atuglain. Okay, napod yang mga pagkaon, mga dry foods o kaning mga chicharon o pangbata. Kudagan ka-adventure kanang gamay nga tindahan ni Ma'am Pili pero kumpleto ang sulod o gusto kang patog taong nay taong makita karon adventure napoy dagko niya guwapa kayo nga kalabasa murag pughad ni ma'am no pughad kaayo ang kalabasa o adventure nata karon sa tindahan gulayan og mga panakutan ni Ma'am Pili at makita karon adventure naani siya karon diri sa pistahan atong interviewon si Ma'am Pili. Okay ma'am, Pili maayong udto ma'am. Okay ma'am kanang pila na kakatuig diri sa imong pagpaninda diri ma'am sa diri sa Kasabas ma'am. Diri sa imong tindahan. Karon Sa kaning imong 1 year. 1 year na siya ka-adventure diri si Ma'am Pili. Pero ma'am kanang sa una dito ka sa merkado. si Ma'am Pili ka-adventure dito siya sa merkado sa Kasabas, Pilar Bohol, naninda. Nga pila ka year dito ma'am? Mga 15. Gabi nang kanang dugay na si Ma'am Pili dito. Hanas na gyud siya mang buhat o kanang mga sari-sari nga mo ka-adventure. Sige ma'am, kanang padayon lang ma'am kay nag-interview ra pug ko. Ka-adventure nagbuhat si ma'am og sari-sari, hanas na si ma'am ani, nga pala si Ma'am Pili. Ako ni siyang suki og buhat. Mo na katong nakita karon nga buhat ni ako to nya. Ako na lang gyapon si Ma'am Pili sa panginabuhian sa Bohol kay apil man ni siya panginabuhian sa mga buhanon. Unya Ma'am Pili kanang sa 5 ka bata nimo nakahuman na sila ma'am? Nakaman sa pangkaman. Unsa mo pinahuman sa kanlaki? Ang babae wala kahuman ang duha? Kay nagminjo man. Nagminyo, nasangit, na Sangit sa break. kumikananay. Ingana man yun ang kinabuhi sa tao, kundi maminyo, makahumag eskwela. Kung di makahumag eskwela, maminyo, unya, may award ang mga bata. Trophy. Ngano man, ini kagabi tel ng Ma'am Pili, matugtel ka, mangita talaga apo. Arang. Apo, ana. Apo. Oh, gitagalan kag apo. Pila ka mo kung apo ng Pili, Ma'am Pili? Daghan na. Pila ka mo ka? 5. 5 ka apo. Oh. Ngano man ka, pila di ko bata nang naminyo? Duha. Duha ang naminyo, ang ilang anak tulog duha. Nakay mga apo ron karon na diri. Naa. Aman ron kaning usa kini. Kana. Ali dong. Apo to nimo katong laki? Nauwaw ka adventure yang apo kay kanang nauwaw siya. Okay ka adventure padayon ta ka adventure og interview ni Ma'am Pili. Unya mapili ka nang sa 15 nimo katuig sa dito Kasabas sa tindahan sa merkado. Nabay sa tong kita pod. Diyan kanang nagpa-mid ra ka dito og nanangatabang ra ka dito og imong kaugalingon. Nganong nawala man ang imong kanito Ma'am Pili? Balhin naman may dani. Mao day si Ma'am Pili ang iyang pwesto dito sa merkado sa Kasabas. Wala siya pwesto dito kay naa siya dar karon diri pero mas mahal ito lisensya sa merkado tele Ma'am Pili. Di ba ma'am? O mo ni ka advantage ka adventure kay ug adto ka sa merkado manindahan. Unya Ma'am Pili kanang mas advantage nga naa ta diri kanang imong kagalingon nga gitarukan kay ug adto ta sa merkado mahal ang lisensya og permit. Unya ang atong kita mga ka-adventure gato ta dito kita man ta dito kay Thomas Mercado ang tao dito pero ang atong kita dito Ma'am Pili kanang igura sa permit og sa lisensya. Kay uda ko man kay ang usa man quarterly og kanang yearly unya perting mahala bi ang lisensya dito gato ta dito sa merkado
binta diri sa nakay pisto diri sa highway kay og mangayo kag permit at ra ka sa barangay permit. Gamay ra mga kan mga 150 na mampili. 150 nga permit unya lukat mo sanitary permit. O sanitary permit pod ka adventure. Unya kanang mampili kanang sa imong kadugayon dito sa merkado sa Casabas. Nakatukod po ka og kanang balay. Dari, pagbalhin na mo. Nagtungkol may bahay na mo. Nakatigom na ka dito sa dito Casabas. Pagpa-eskwela sa mga bata. Ang pagpa-eskwela sa bata. Dako nagkatabang ang kanang imong trabaho sa imong negosyo sa una dito sa Casabas sa merkado kay nakapahuman po kag sa imong mga bata nga nakahumag eskwela. Unsa may nahuman sa imong bata eskwela katong imong Nautical. nautical. Asa ron siya? Tuaron sa tuan. Taglaran. Aris ilahang isang asawa. Nagminyo na po di ay. Lalaki ng nautical? Okay, ka-adventure, lalaki ang nautical ni Ma'am Pili, nakahuman og eskwela. Siya ra po ma'am nakahuman? Si Sir Hilbert ay. Pa third year po na. Si Sir Hilbert katong tig make up og kanang og nay kasal, third year pa siya ka-adventure karon. Kanang pero ongoing pa man ang klase. Basig kalis Ginoo makahuman po si Sir Hilbert kay kamao po si shout out ko ni Sir Hilbert. Okay ma'am kanang sa karon Ma'am Pili sa imong sitwasyon karon na karon diri kanang advantage pa ang kita diri. Kumpara ko nimo dito sa merkado dito ka nagpisto, mas advantage diri. Okay ka adventure, mas advantage ang panginabuhian ni Ma'am Pili diri. Unya si Sir ma'am unsay pangita karon? Nag-uma. Nag-uma si Sir. Okay kanang tabang-tabang po si Sir mo diri. Tabang gani. Mas advantage kaayo. Okay ka adventure karon kanang bintaha kuno ang kuno kay si Ma'am Ramay Nasayod og pila iyang kita diri sa iyang kanang gitukuran karon niyang bag-o niyang negosyo nga sa una dito siya sa merkado nagpwesto niya kanang basin pugi mahalan siya sa permit lisensya mo nang kaning gitukuran nga yuta ma'am inyo na ni ma'am sa iyang maguwang pero ni okay siya 1 year na mo karon diri. Okay ka adventure si Ma'am Pili 1 year na sila karon diri sa iyang gitukuran sa iyang gulayan kanina makita nato iyang mga gulayan ni Ma'am Pili mga 1 year na siya kanang ma'am kanang sing anang okay ba ang dagan sa panginabuhian karon okay ba wala ba maapektuhi sa pandemic wala to ba ang mga gulay ron ni mahal tungod sa pandemic okay kami pero imong nakita karon ma'am sa una og karon lahi na ang presyo na mas advantage tong sa una karon sa una brator mo to sa una ka-adventure brator ang mga gulay may sulti ni Ma'am Pili karon na apektuhan sa pandemic ni mahal siya ka-adventure ang sample ma'am ha ang luya sa una ma'am pila kilo luya sa una ma'am sa una ang kilo sa luya sa una ka-adventure tag 10 ra kilo sa luya ka-adventure unya karon 100 na tag 10 dako nag diferensya ka-adventure ang inyong kumpra ma'am ang kumpra tag kumprada karon 100 ang kumprada sa luya pero sa una nga wa pay pandemic tag 10 pesos sa una sa pagpaninda pa na wa pay pandemic to okay sa una ka-adventure sa wa pay pandemic ang palit ni ma'am sa luya tag 10 pesos ang kilo tungod sa kabrato karon paliton karon nga tungod sa pandemya ang karon ang kilo sa luya tag 100 na kilo gabi na ang taasan na ang kuan ang tubo na siya og mga 90 pesos okay ang Bombay ma'am pili ang Bombay sa una brato pa man to pila ka ang Bombay sa una Bombay sa una dapat pag 500 ang isa ka bag tag 500 ang katong usa ka sako o katong sako nga katong sulanan unya karon kay 1,400 naman sus ang gabing lahi na gid ka adventure ang presyo karon sa una tag 500 no 500 ang usa ka kanang sako nga sakuhan sa kanang Bombay tag 500 ang sako sa una pero karon nga wala gina karon pandemya nga niabot sa atong sitwasyon karon sa panahon ang Bombay karon tag 1,400 na ang sako
Grabe nang taasa kayo na ang kuan. Pero part man na siya ka adventure basi kalayo sa Ginoo nga pagawas panahon nga basin ba nga muubos-ubos na siya. Basing mawa na ni palayo na ni. Okay ka adventure, nata karon diri. Pilay panuwi ko ni muron ma'am? Ma'am Pili? Ako, Oh. kuha na ko, 54. 54? Puro ba 15 pa? Ay. Wala. Why pagkatiguan kay ang mga gulay, may kanon ni Makapabata. makapabata. Okay. Kanang ang kanon ni ma'am, mga gulay, mga presko kayo nga gulay, makapabata. Okay, ma'am. Okay, daghang salamat sa imong mga ganang pagtangkilik na ako, ma'am, pag-interview na ako karon adlaw. Salamat kayo, ma'am. Manghinaot ko nga ang Ginoo magauban nato kanunay. God bless, ma'am. Ya, kaway. Okay, ka-adventure, salamat sa inyong panahon. Manghinaot ko nang malipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Adventurer. Unya ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat. God bless. Kaway, ma'am. Kaway.